Kining pagpakaon sa mga tao aron matambalan ang kagutom, mao gid ni ang number one nga trabaho sa tao nga nahigugma. Kay ang tao nga wa mahigugma, di man gid na mo pakaon, pero mahigugma na gani ta, ang una gid natong hunahunaon, unsay atong ipakaon, no? Kamong mga ginikanan, nahigugma mo sa inyong mga anak. Una, maghunahuna din mo unsa kay ipakaon. Nya ron kon 7 na kabuok imong anak, nya panday ra imong bana. Saman, gusto pa kag manganak og laing 5 kabuok o hunong na? Ah, moingon din ta, hunong na, wa na tay ikapakaon. Ah, mao na dayon ang kaon. Ang Ginoo gahuna-huna pud siya nga makakaon ta. Nya ang nakanindot ra bas Ginoo kay di siya gustong mahago tag maayo sa pagpangitag pagkaon. Labi na gyud kung nagsigi tag paminaw sa iyang mga gitudlo. Kana bang magsigi tag sunod niya ba? Di siya gusto nga ma problema ta sa pagkaon. Mao na ang mga tao nga misunod niya, mga 5 man to kalibo katao, niingon ang mga apostoles, papulian na na sila aron mangitag pagkaon kay 5 ra gud ni kabuok pan atong dala, nya 5 gud ni kalibo katao. Unsa may giingong Hesus? Palingkura. Wa siya moingon nga bitaw, no? Sige, ato ning papulion, pabalikon lang yan ni nato ugma kay mamahuway sad tao eh. Ana, palingkura. Niya iyang gipakaon, ang gigamit niya sa pagpakaon pila ka bukpan? 5. Niya napaigo ang 5 ka pan. Ha? Di ba ang akong pangutana ba, napaigo ba? Napaigo? Nasobrahan pa gani? Nga nangabusog pa gyud. Wa man sad to ginagmay-gagmay ha. Matod pa sa this Bible, nangabusog silang tanan og human niini nakahipos pa gyud og 12 ka bukag. Sinan gana. So, unsa may mga pagtulun-an niini? Una, nga kung magsigi tag sunod ni Hesus, labi na gyud magsigi tag kaon ni Hesus, wa gyuy gutom ang atong kinabuhi. Ngano man ang kalibutan karon daghan man kayong gigutom, bisan dinhi sa atong parokya na may daghang gigutom, kay jutay naman lang sad kaayo ang magsigig sunod ni Hesus. Kitang Katoliko, 1.2 billion man kuno ta, 1.3 ba to billion sa tibuok kalibutan, sa ihap-ihap ba. Pero sa survey ni atong IEC nga ato dinhing kasaulugan no sa ato 2015 ba to? Gisurvey, oy, wa kaabot or mag-average lag 10% sa mga Katoliko nga recognized Catholics in every parish, 10% ra ang musimba kada Domingo. Niya, niining 10% nga musimba, kung ato gining sundon, kinsa gyud ang nagsunod ni Kristo, mailag kaabot sad siguro 10% sa 10%. Nakita mo sa figure, butang nato ron og naa taroy 10,000 ka mga Katoliko dinhi. 10,000. Pila may 10%? 1,000. Nya, 10% sa 1,000. Pila man? Bright, yun mo, 100. Sa ato pa sa 10,000 ka Katoliko, 100 ra ang posible or average nga magsunod sa Ginoo. So kaning 100, maura ni mo'y way problema, maura ni ang way gutom sa ilang kinabuhi. Ang kanang 9,900, gutomon gyud na, magkaratol-ratol gyud na. Mao na siya'y teknik. Unya unsa man ni nga kinabuhi ni Kristo nga iyang gipakaon ang mga tao? Mao ni ang kinabuhi sa usa ka pari. Ang pari, di ba si Kristo pari, propeta ug hari, mao man ni ang iyang threefold offices. Mao sad ni ang atong threefold offices nga nadawat, ako ganining tawgon og threefold power sa matag binunyagan, kay pagbunyag nato naliwat man dayon ta ni Kristo, nakadawat sad ta sa pagkapropeta, pagkapari ug pagkahari nga gahom. Nya kining gahom sa pagkapari mao ni gamiton sa pagpakaon sa mga tao, gigamit ni Kristo. Muna diri sa atong unang pagbasa, unsa man? Dunay pari nga ginganlan og Melchizedek. Nya si Abraham iyang gipanalanginan. Nya didto nihalad si Abraham sa iyang mga kita, sa iyang abot, aron ipakaon sad ngadto niya or ihatag niya ang mga panalangin. Muna dinhi sa misa kami mga ordained priests, kamo gitawag mamog general or royal priesthood. Kami special or ordained priesthood. Dinhi sa misa apil ginang kaon mo nang di ami diri aron mo pakaon ninyo, kanang ikonsagrar namo diri nga aning pan og bino, mao nay among ipakaon ninyo, no? So kaon gyud nya kamo, nag-function mo isip pari, sige mong pakaon sa mga gigutom. Tutok man lang mo nako. Gasige ba mong pakaon sa mga gigutom? Kinsa dinhi ang nagsigig pakaon sa mga gigutom? Taas ang kamot. Wa gidi ay. Mao na. Pirmi gyud mong gutomon. Kay isig man lang tag siguro ay, ako'y kaon ani, ako'y kaon. Kamo diha, bahala mo sa inyo. Mao na nga nasigi gitag kagutom, tanawa ang mga apostoles nga mi distribute adtong pan nga gihatag ni Kristo, nakahipos pagyog napo kabukag busog pa. Muna sugod karon panghatag gyud mo ha, pakaon gyud. Ana, nya unsa may mahitabo kung magsige tag panghatag? Mahurot, murag mahurot ang atong tinigom. Wa tay matigom. Muna, ang importante di ay aron ta makahatag, kamao gid tang musalig sa Ginoo og mosunod niya. Ngano man, tua man ang tuburan sa pagkaon sa Ginoo. Mura tag mahutdan. Paragod anang tubo kana bang inyo bang faucet diha sa inyong balay? Oh, mura man nagmahutdan ka, uy, wa may agas. Nya, maguol day ng tubo day, ug way agas. Di siya maguol, ingka ngano kang wa ni agas, susiha dito sa source, basig wa ma-connected. Inig-connect, awa na, sige na ng agas. Nakasabot mo ani akong gisulti? Ilingi ay mong tupad, ina, nakasabot ka? Lingi aba, ina, nakasabot ba ka? Ang pasabot, ayaw karatol pagpangitag pagkaon sama sa mga apostoles nga naratol sila asa ni pakanon ning 5,000. Ang sigurua nga ang imong naa nimo sama sa lima ka paa nila nahatag nimo ni Kristo. Nya gikan ni Kristo ibalik na niya hatag nimo og sa imong isig katawo. Mao nay teknik di ay, mao di ay na ang Corpus Christi, ang lawas og dugo ni Kristo ni aday na gikan nato, nya atong ihalad ngadto sa Ginoo aron ibalik niya nato nga daghan na kaayo para ipaambit nato sa uban. Munang do natay offertory dinhi. Kanang inyong gihalad, kana bino og pan, symbolic na kanang inyong ihogs kolekta, kanang inyong ipaso diri nga magdamo anang sobre, symbolic na nga ang tanan nga naa ninyo nga jutay kaayo ihalad na nga ris Ginoo haron ibalik nas Ginoo ninyo og inyo nang i-distribute ngadto sa atong isig katawo. Kana ra gyud. Mura mamugwa kasabot wa, mura gwa ra gyud. Mao na wa gyud kasabot, no? Nakita mo sa beauty? Oh, na wa nay kuan, wa nay problema kung mahutdan ba tag dili, why crisis? Sa Ginoo, wa gyuy krisis. Tanawa sila si Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, ug uban pang mga dagko nga mga santos nato niining champion aning charitable work. Namiya sila sa ilang kadato. Nya gapuyo sila nga pobre, pero ang ilang gibuhat, siging halad ngadto sa Ginoo. Siging halad. Nya ang Ginoo mo'y muhatag nila. Sige sad sila distribute ngadto sa mga taong gigotom. Kadaghan sa ilang gipakaon nga tao. Wa man gyud sila mabalaka. Wa man sa gyud mahutdi. Kadugay ng St. Francis, naa man lang gyapon ang mga Franciscans. Kamo sa inyong balay ron, daghan mo kwarta. Kinsa dinhi ang daghag kwarta dito sa balay, taas ang kamot. Oh, tanawa, di ba tanan gini? Wow, kwarta, wow, kwarta. Karon ang sunod nga kuan, ang sunod nga pangutana, gusto mong manghatag sa inyong silingan? Gusto? Gusto mong masobrahan og 12 ka bukag? Gusto? Hala, i-offer na tanan dinhi karon. Ang tanan ninyong kwarta diha ba, ihalad. Sama atong lima ka pan, tanan gihatag ngadto ni Jesus. Kay kung naa gani mo'y kwarta diha nga dili mapanalanginan, di sad na mudaghan. Tanawa ang lima ka pan, gipanalanginan usas Ginoo, nya iyang gipasalamatan ngadto sa Amahan, nidaghan. Nya kanang inyong kwarta nga ibilin ra ninyo sa inyong bulsa, nya ang inyong ihog diri piso, ang piso ray panalanginan, kadtong sobra wa na to'y panalangin. Kakuha mo? Mao na ihatag na tanan dire. Og di masud sa sobre, adto la sa opisina, ipalit og slot. Mao bitaw na nga kining pagpanghatag ganhi sa simbahan makapadaghan gyud ni sa atong grasya. Dili ni siya pamahiin, dili ni siya tuo-tuo, kamatuoran gyud ni. Apan unsaon man pagpadaghan sa Ginoo, matod pa sa ato dinhing unang ay kaduhang pagbasa, kinahanglan nga mukaon gyud ta ug moinom sa iyang lawas ug dugo. Unya sa matag inom nato or matag kaon sad nato sa iyang dugo ug lawas, matod pa dinhi, nagsangyaw ta sa iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Mga igsoon, ang usa ka pari mao gyud ang tawo nga magpakamatay, magantos ug magpakamatay para sa iyang isigkatawo. Mao gyud na ang trabaho sa pari. Mao nang moingon dayon ko, duha na ka A ang trabaho sa pari, ampo ug antos. Si Kristo siging ampo, siging antos. Unya kining atong pagampo, magampo tas Ginoo nga kamaotang moantos sa paghatag sa atong mga grasya ngadto sa uban. Nya kung mauna na ang atong paradigm, ang mahitabo, wa na gyuy kuwang ang imong kinabuhi. Wala ka nang hahanapin pa. Ah, siya. Muna kining namalit na tog slot karon, daghan kay nila mo testimonya, "Nidaghan mang akong bahandi, Pader." Naku, ayaw kalipay anang nidaghan ang imong bahandi. Ang naamang ito ni hatag gani bago mao palay paghatag ni siya, "Gisuklian man diay Ginoo, Pader." Nako, nga naman siya, "Dako kay kog halin sa kong baboy." Nako, nya hain man na padung ang hugaw sa imong baboy. Adi bahala na to, basta palit siya slot. Dako kuno kay siya halin siyang baboy. Bugat kuno kay timbang. Ana ba? Di ba murag mga katawanan, pero mao gyud kamatuoran. Pero ayaw paglipay nga midaghan. Paglipay nga kamao kang muhalad ngadto sa Ginoo, kamao kang upalit og slot para sa atong proyekto dinhi. Diha paglipay kay mao man ay tuburan kada nimo palit og slot, kada nimo hog kolekta, kada nimo tabang anang mga kabos, kada nimo tabang anang mga taong nanginahanglan, murag imong gisumpay ang imong tubo sa grasya ngadto sa tangke sa tuburan sa grasya nga mao si Jesus. Nya antosono ni. Dako ning pagantos. Kana bang kamaotang mahigugmas pagantos para sa atong isigkatawo. Muna karon naa na tay halin sa atong DOPS, niabot na og 8,091 ka slots. So salamat kayo. Duna na'y mga labing menos mga 5,000 katao ang nag-contribute ani. Nay uban ka balik-balik sa contribute. So dunay mga 5,000 katao nga nahimo na rong tuburan sa grasya. Naa pa tay mga 45,909 available slots. Nya akong gihangyo ani nga karon sa akong anibersaryo sa akong pagkapari, ika-18 ka tuig, karong June 22, karong Miyerkules, ang akong gihangyo nga dili ta magkuan, dili ta mag-celebrate para nako. Ordinaryo lang, pero ang akong ihangyo ninyo nga nakauyon sa akong pagkapari or nalipay nga napari ko, hala, palit mog slot bisag usa lang para makonected mo sa tuburan sa grasya nga mao ang simbahan, nga mao si Kristo. Dili mo connected nako, connected mo sa simbahan. Himuon lang ta ning opportunity. Mura bag masumpay ba? Kay di na gyud mahurot ang inyong grasya. Dili ta kailag krisis. Mao bitaw na moingon jud ko, ang tao nga siging anhig simbahan, sigig simba, wa gyud krisis sa iyang kinabuhi. Kay ako sa una, galisod kog kaon. Pero kami sa among pamilya, lisod mig kaon, nay sudan, kanon. Pero tigyong pobreha, lisod kayo. Pero taliwa aning kakabos, upat mi ka managsuon, aw lima gyud, das among kamagwangang babae, nag-serve gyud mi sa simbahan, Legion of Mary, choir, sugod atong mga 1980s, mga 1983, 84. Hangtod karon, serve. Wa na gyud problema ang labi na gyud ako kay full time gyud kong ni-serve simbahan. Wa gyud problema eh. Naa pa day problema ani nga kada dupa kolekta naman. Unsa pa may problema diha? Kamo suway mog dupa-dupa buwad sa init o unsa asa ato yung balay dupa-dupa. Naon natog naa ba? Naa gyud oy. Na jud kay makolekta, dili ra man ako kay pari ko giordinahan. Kapari man sad mo. Dupa mo dito sa inyong altar o, "Ginoo, lamdagi ko unsaon nako paggamit ang akong mga bahandi, magamay man og madako, lamdagi ko." Di ba ingnon dayon ka, ihunong ng pagsigig taya anang swertres. Ihunong ng siging inom anang soft drinks. Ihunong ng siging pariban anang imong buhok, siging pakolor, siging pamalit anang mga gadgets. Ihunong na tanan. Ibaligya ng imong TV, kanang mga wa kinahanglana, mga cellphone. Ana, ibaligya na. O gikinahanglan, ayaw lang sa ibaligya. Ana. Tanawa, di ba, mugamay kayo ang imong gastuhanan. Unya, human, mudako ang imong kwarta. Sige, huog ngadto sa kolekta, palit og slot. Hibuong lang ka, mga buta yung opportunities. Niara mo din yung technique. Ayaw pagsigig suroy-suroy, ay pagsigkaon, pagsigi mog ampo, paghigugmaay mo, pagpasayloay, ayaw pagsigig paningil anang utang. Ihatag lang na ang mga utang. Ana, sundan na tanan. Di ba? Kaingon jud ka, wala ka nang hahanapin pa. Ah, sige, mag suway sunod. Kini akong gisulti. Sulay sunod. Nya sudyai ko kung namakak ko nga dili di ay tinuod. Ah, sige, mamagduko-duko diya. Ikaw pari, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Kinsa maning gipasabot ani? Si Kristo. Unsa to'y trabaho sa pari? Tigpakaon. Nya kay si Kristo pari man nga way katapusan, wa say katapusan ang iyang pagpakaon. Nya kay mukunik man ta niya, pinaagi ato akong gipangsulti, di sad matapos ang atong mga pagkaon. Kay wa man siya'y katapusan. Sama ni Melchizedek nga nanalangin ni Abraham ug ang kinabuhi ni Abraham hangtod karon way katapusan ang paglambo. Gikan sa pagkaway anak karon nahimo ng mga 1.2 billion ang iyang mga anak Sa pagtuo, mga anak nga nagpadayon pagsangyaw sa kaluwasan. Manindog ta.